The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves. Their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ng adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam pinaagi sa paggamit sa 1 Juan 1:9 recovery technique. Sa 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Pinaagi niya na kita malimpyuhan ingon nga mga Kristohanon o kita andam na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios kay makalihok ng mga Espiritu Santo pinagi sa pagpuno kanato o kita matudluan sa kamatuoran. Ug alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan, gidapit ka sa paggamit niya ni imong kaugalingong kabuton, your free will, sa paghimong desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Busa, mag-ampo kita sa hilom, agi o pangandam. Let us pray. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain o sa mga adlaw nga imong andam ka namo o Diyos, nga diin kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. O salamat sa imong pagdala ka namo ning dapita sa makausapa. O ining adlaw, nagampo kami o Diyos, nga imo kaming tultulan, imo kaming tudluan sa dugang pang mga kamatuoran diya sa imong pulong, o nga kami magapunting lamang sa unsa imong igatudlo ka namo. King tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala,
mga igsuon diha ni Kristo, niya nasab kita. Pasalamat kita sa Dios sa iyang paglugway sa atong kinabuhi, for extending our life until this moment, which is an indication that God still has a plan for our life. Nagalihok pa ang iyang plano sa atong kinabuhi, busa mo nang gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita, askil pa kita, nalanti pa nga atong pangunahuna, o busa atong paimuslan kining iyang grasya. So, niya man kita ganun ay nagdupot nining atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Ato kining paningkamutan nga mahuma na kini og mo adto na sa kitag laing mga pagtulunan. Musa karon ato ipadayon ang atong gihisgutan nga bahin niining atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Dynamic bulokon, kulbahinam, supernatural, unique, sophisticated, fantastic, fabulous spiritual life. Okay, understand. Pila naman ka mga katawhan ining kalibutan na pagkakaroon. You know how many? How many people are walking on the face of the earth karon? Well, sa pagkuha na itong statistics niini, ato lang banabanaon 7 billion kapin. Okay? Out of the 7 billion and more people all over the world, nga mga katawan sa tibuok universo, we are the privileged few. Niining adlaw, niining mga gutlua, kita gipili pa sa Dios nga mabuhi pa, makaginhawa pa, askil pa o makatambong o makapaminaw pa sa iyang mga pulong ug sa maayong balita sa kaluwasan. Now, nga nung gipabuhi pa man ta, hangtod karon. Nabawa ka ba nga no? Gipabuhi pa ta sa Dios, gumikan lamang sa iyang gugma, kaluoy, gahom ug sa grasya sa Dios. Wa gyud ato ang nahimo nga mabuhi. Basta wala gayud. Mao kini ang buti pasabot sa pulong nga grasya. Okay? Og out of the 7 billion, kung giingon nimo, we are one of the privileged few to be alive. Og naibaan na ta, balik ang itong pangutanan nga nung buhi ka pa, kung ikaw dili pa magtotoo, wala pa'y kaluwasan diha kanimo, gipabuhi ka sa Dios tungod kay buot niya nga ikaw maluwas. God's will is that you be saved. Pinaagi lamang sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao na ang kabubuton sa Dios. Gipabuhi ka pa, dili magtotoo aron ikaw makadungog sa mga balita sa kaluwasan o ikaw mo gamit sa imong kabubuton pagtuo kang Ginoong Hesukristo. O alang kanimo magtotoo, for you believer, fellow believer, nganong ipabuhi pa mabuga? Ginawa ka pa, buhi ka pa tungod kay unsay kabubuton sa Dios. Na siya'y plano pa nimo sa iyang plano nga ikaw makatubo sa iyang pulong, makasunod sa iyang mando diya 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Mao na ang gipabuhi ka pa. Okay? We are here not to introduce a new religion. Wa man tay labot og relihiyon. Not to convert you or pagdani kanimo to join an organization or religious sect kung sa wala labot ka na sa atong ministry. We are here simply to bring to you the good news of salvation and the Word of God. Kung ikaw magtutuo na, gidala ang pulong sa Dios nganha kanimo. It's for you to accept
or to reject it. Kay naa kay volition, naa kay freedom to choose. What you only need is an open mind. Mao ra gyud. Mao gini atong balik-balik yun sa ngadtos nagasunod na, nagasubay na ning atong Bible study through the YouTube. Just have an open mind. Mao ra gyud requirement. Bukas nga pangunaw na kay sirado gani mo pangunaw na di ka makasabot, dili makalihok ang Espiritu Santo just pagpasabot kanimo. You see, you just put yourself under the authority of God's word, not necessarily to the one teaching. He's just a mouthpiece, an instrument. Put yourself under God's authority through His word. That's how to be teachable. That's how to learn. Okay? Kaya ang Espiritu Santo raman ang magtutudlos ka matuoran. Kaya ang isyo, mao ang mensahe, dili ang mensahero. Samot ka? So, mao na nga, atong balik-balikon kini, labi na kaninyong bag-o pag yung nakasunod, ning atong Bible study through the YouTube, nga akong pangutana sa mga bag-o, do you want to know who and what God is? Do you want to know who or why you are in this world? Anong niya kanining kalibutan na? Do you want to know the purpose of life? Tuyo sa kinabuhi? Do you want to know how to live a life with meaning and purpose and with definition? Or do you want to know how to live a happy, contented, tulid, sabi ni saya pa, tulid, matarong, malinawon, may kalipay, o kaharuhay? Do you want to live a contented life in the right direction, righteous, tranquil, joyful, happy, etc.? With comfort? Siya mo kaniyang mga pangutana. Do you want to know how to go to heaven after you die? These are basic things nga ipangutana nimo. So, ikaw nga dili pa magtotoo. Okay? I'm addressing this to you, unbeliever. Kung wala ka pa'y kaluwasan, wala ka pa makahimo og desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo, then, di man ni kini. Doon na lay tulo ka butang gikinahanglan nimo aron ka maluwas. Tulo. There are 3 things required for you to be saved. Una nini, knowledge of the gospel. Pagkaibalo ni mas maing balita sa kaluwasan. Ang Roma 10:14 nag-ingon, panunsaon man nila pag sangpit kaniya, magpasabot Ginoong Jesucristo, kung wala sila mutuo. Unsaon man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. Unsaon man nila pagkadungog kung walay magwali niini. Mao kanang Roma 10:14. Mao lang una pagkaibaho sa may balita sa kaluwasan. Knowledge of the gospel. Kay pagkaibaho na nimo nini, pagkadungog na nimo nini, then ang Dios huwat kanimo kung sa imong desisyon. Ang ikaduha, positive volition to the gospel. Positibo nga kabubuton nimo ngadto sa maayong balita sa kaluwasan. Kaya ang mga buhat 2:38 nag-iingon man, unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Mga buhat 2:38 kana. So, mao ni ikaduha, positibo nimong kabubuton ngadto sa may balita sa kaluwasan. Kaya nga itong kabubuton duha ka bahin, na duha ka poles. There are 2 poles, the negative pole ug positive pole. Ang negative pole mo nang musalikway, dili mo tuo. Ang panang positive pole mo ingon, oo mo dawat ko. Okay?
So mao na ipagamit sa Dios nimo. Either of these two, you are free to choose. Mao ni imong kapilian. Mutuo ka ba o dili? Kung ikaw mutuo, na resulta. Ikaw maluwas. Kung di ka mutuo, na po'y resulta. Dili ka maluwas. Adto ka padong dito sa unsa, linaw sa kalayo. Mao na ikaduha. Ikatulo nga butang gikinahanglan nimo aron ka maluwas, ang imo ng pagtuo kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Faith in Christ as Lord and Savior. Pagtuo kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Juan 3:16 karon sige sulti. Kay gihugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mo ni. These are the three things necessary or required for you to get saved. Akong malikon. Ang una, knowledge of the gospel. Ikaduha, positive volition to the gospel. Positibo ka. O ang ikatulo, ang imo nang paggamit sa imong kabubuton sa pagtuo kang Kristo nga imong manluluwas. Musa, that's clear enough sa atong pagpa-klaro kanimo. So, kita gapay mo sa grasya. Kining kabubuton sa Diyos, grasya. Nagibaw ka ba? Kay, ato naman itong gisgutan, kini atong balikon na po nga. There are 7 declared wills of God. 7 ka mga kabubuton nga gipadayag sa Dios, revealed. Okay? 7 declared. 7 declared wills of God. Una niini unsa? Ang tanang tao maluwas, born again. Ikaduha, nga ang tanang mga born again mabalaan, sanctified. Ikatulo, nga ang tanang born again nga mga magtotoo unsa, kontrolahon sa Espiritu Santo. Sunod, kabubuton sa Dios, gipadayag nga kabubuton sa Dios nga ang tanang magtotoo mapasalamaton ngadto sa Dios. Mapasalamaton sa tanan. Okay? Or grace orientation, mo ni kaupat. Grace orientation. Kay di man ni kining 7 declared wills of God, ako kang tagaan og ingnon ta memory aid. BSC G. Ang G diha is grace orientation. Sunod ang D, doctrinal orientation. Okay? Ang ikaunom, unsa man? T. Ang T, all believers trust in the Lord. O niyang ikapito, all believers suffer. Duha ka klaseng suffering, discipline or blessing. Ang ikawalo, ang kapito, mao nga ang tanang magtotoo mabungahon, be productive. Okay? So mao kini ang 7 declared wills of God. Og naranan nimo, mudawat ka ba niya na o dili? Kay ang Dios nagahuwat lang. He just tapping his foot, waiting for his children. Kay ikaw, you are a child of God. Dahil imong gituwa si Kristo, ikaw na himo ng anak sa Dios. God wants his children to unsa? To enjoy life to the fullest by unsa? Following his will. Kaya magsunod ka sa iyang kabubuton, mo na kinabuhi nimo haruhay, hayahay, may kalinaw, may kalipay, unsa pa? Na kay kalig-on diha sa imong pangunahuna. Kaya ito nang balik na po din natong ingon nga, the Christian life is a mental attitude life. Niya sa itong pangisip,
panghuna-huna. Mao na nga og balik gihapon ta niyan tong bahin sa kaluwasan nga kung ikaw nagdungog nini, nagpaminaw nini, mulihok yun ang imong kaumuton. Either you believe or you reject. Now, di man nga ato ning tukbilo na pud-usab kadto bang panahon ni Noe. Okay? Kinsa man to si Noe? Kadto si Noe, he was a righteous man during his time. Matarong siya nga tao. Ambot pasabot nga of course, he was a born again nga righteous man during his time sa iyang panahon. Kini si Noe, by the way, anak ni Lamek. O kini si Lamek, anak ni Methuselah. Kadto si Methuselah, nabuhi ning kalibutan na kinatasan ang iyang kinabuhi, the longest human life. Iba kag pilang tuig siya dinis kalibutan. 90 kanang ingnon tas binsaya 969 years ang iyang pagkinabuhi. He was the longest human life. Now, kini si Noe, balik tang Noe, nahimo siya, amahan siya nilang Shem, Ham, o Japheth. Okay? O kini siya, nagasangyaw siya sa mayang balita sa kaluwasan, sod sa pila katuig? 120 katuig. 120 years. O mo ka nang mabasa des Genesis 6:3. Genesis chapter 6 verse 3. Og tuod kini nga ni Noe. The name Noah means comfort sa Hebrewanon. Okay? In the Hebrew language, ang word nga Noah means comfort. Kanang unsa may comforts binsaya. Ang kanang kaayuhan. Okay? Comfort. Okay, God told him, ang Dios nagatug-an ni Noe sa unsa tukod og arka. He told him to build the ark. Sa pagtukod niya sa arka, ibaw kag pila edad niya to 600 years old. He was 600 years old during the flood. Okay? Now, of course, gipauwanan man sa Dios sa ang kalibutan sa pila ka adlaw, pila ka gabi. 40 dias o 40 ka gabi. 40 days and 40 nights. Now, kining tanan mabasa nimo ni sa Genesis kapitulo 6 ngadto sa 9. Genesis 6-9. Now, so ang Dios naghatag sa kalibutan o grace period. Grace period. Naibaw ka kung say grace period, ka na bang kamo dihang bayad o inyong electric bill, water bill, unsa pa di mga rent ninyo. Okay, o amoroso ka, I think is that the right Visayan word? Maamuroso ka, meaning madelinquent ka. Dili ka na up to date sa imong pagbayad, atagan ka o grace period. Okay? Tagaan ka grace period. But pasabot, tagaan ka pag chance pa ba nga makabakwi nga you can recover sa imong kanang past bills kinta. Okay? So, God gave a grace period before the flood. 120 years atong grace period within which to believe the gospel that Noah preached. Apan ang tanang mga tawa man mo to. All of the people did not believe except iba ka pilaray ning to 8 ra ka tao. Only 8 people. Kinsa man silang 8 ka mga tao. Si Noe, ang iyang asawa, 3 ka mga anak laki, o 3 pod ka mga anak nga mga binay. Okay? Daughters-in-law.
So pilang tanan? 8. Kadtura sila ang naluwas ang tanan nga lumos. Kaya mao man to ang pagkastigo sa Dios sa pagkagahi sa mga katawhan nga wag yun sila gana, wag yun sila tinguha nga maluwas. See? Negatibo. Ang ilang gigamit na yun, negative pole sa ilang kabubuton. Dele ko. So ang Dios ning abot gyud ang limite sa pasensya sa Dios. Yatagan silang grace period. Okay. No mao ni ang atong pagpahulagway nimo nga karong panahon na pod mao ni grace period sa Dios nga gihatag sa katawhan. Tagaan pa ka grace period. Apil na ning imong paglingkod dihang pagpaminaw ning atong mensahe. Di man ang isyu ang mensahe dili mensahero ha. Tutuki ang mensahe. Sabta ang mensahe. Og diha ka makakaton through kay ikaw paubos man ug mapainubsanon ka, you use the grace orientation to be humble before God's authority. You're putting yourself under God's authority. Ang iyang pulong o ng otoridad sa Dios. So, mao gani ang atong paghulagway nga this is the grace period nga gihatag sa Dios kanimo. Mao kanunay itong balik nga tomorrow may be too late. Basig ulahin ng tanan ug kaugmaan pa. This may be the last message nga imong madungog. Okay? Mao na gamita kani imong kabuton. God wants you to use it. It's either you lose your life or you save it through nining pagsunod nimo, pagtuo nimo, pagdawat nimo sa pulong sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Adto ra gud ni nainomdom pa bagas bahin ni Lazaro. Kini si Lazaro. Okay. Kini atong inunta hilisgutan bahin ini. Bahin ni Lazaro ug ang dato nga tawo, rich man. Ug kini mabasa diya sa Lucas 16:20-25. Luke 16:20-25. Now, okay. Sa dihang buhi pa kini sila, si Lazaro ug ang datong tao. When they were alive, kadtong dato nga tao, nagkinabuhi siya with all the comforts and wealth sa tanang mga kaadunahan at tanan nga mga kalingawan o ang dihan niyang tanan. Okay? Comforts and wealth. Samtang si Lazaro, siya kanang beggar. Sa may beggars Visayan. Makililimos ng taon. Si Lazaro makililimos. With sores all over his body. Mga kabahong. Okay? Excuse me niya itong nangaon, itong paghisgot niya manangos Biblia. The sores are all over his body. Og ang mga iro, mautoy mo limpyo at tilaan las mga iro katong iyang mga nuka, okay? Sores. Og kadto sila sa roin taon maghuwat na siya sa mga mumho, leftover foods, mga mumhong mahog sa kanang diha sa saog sa gikanan niya itong datong tao, tanang mga pagkaon niyang mga lamian, okay? O ang mga leftover, mga mumho niya itong dato ng tao, okay? Nakaron, pagkamatay nila, nilang duha, okay? Namatay sila sa ron, namatay po ng dato nga tao. Diin man sila paingon, where did they go? Sila sa ron, anto sa langit. Ug ang dato nga tao didto sa torments.
Now, mao to ilang gidangatan. Adtong kasakitan ang dangatan sa dato nga tao og si Lazaro dito sa langit naga-enjoy nagpahimos sa eternal life. Now, by the way, kini alang sa mga bago nga mangutana ko ninyo, pila mga klaseng mga tao nga niya ning kalibutan na? Ibaw ang pila? Pila man ka tao? Duha ka klaseng mga tao ning kalibutan na. Dili laki o bae. Dili man tao at maghisgot og gender. Ang buti pa sabot, okay, duha ka klase o matang sa mga tao nga nagalakaw ning kalibutan na. Mga magtotoo ang una o mga dili magtotoo. Believers, anana sa John 3:3, unsa gisulti sa John 3:3? Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Okay? Believers. Kay midawat man sila ni Kristo, sila nahimong mga magtotoo. Okay. Unsa may ikaduha nga matang sa mga tao? Unbelievers. Ang unang klase, mga believers, magtotoo. Ay kaduha, mga dili magtotoo. Unbelievers. Now, atong hisugutan una itong mga unbelievers. Atong una ho hisgot. Doon na po'y duha ka klaseng unbelievers. Duha po'y ka klase. Unsa maning duha ka klaseng mga unbelievers. Ang unang klase nini, katong inganlan og ascetic. Okay? Ascetic, dili ni kay ascetic. Ascetic, mo pasabot nga kanabang mga religyoso, mga fanatic, okay? Kini sila, kining ascetic, by the way, mga religyoso, mga hinimbahon, mga matarong silang kaugalingon, mga legalista, okay? Mga may tao, matod pa sa standards kalibutan, mga may tao. Mga langdon, talahoron, mga ligdong, unsa pa, way kontra, mga buotan. Okay? Mo na yung una, ang klases mga unbelievers, dili magtotoo. Ascetic. Okay? Ascetic. Kini sila, mga hinimbahon, mga buutan, mga tarong sa mga tawhana, apan dili magtotoo. Unbelievers. Og ang ikaduha po nga klaseng mga unbelievers kiningan lascivious. Unsa man ning lascivious? Well, apil na mga lawayan niya na. Mga makihilawas nun. Okay? Lascivious. Mga immoral nga mga tao. Promiscuous. Evil, mga dautan. Ang uban, mga kriminal, mga drug addicts, unsa pa, mga gisaway ba sa katilingban, gipanghimaraot sa katilingban. They are, in general term, they are bad people to the world's standard. They are bad people. Okay? Lascivious. Mo ni ikaduhang klases mga kanang dili magtotoo. Unbelievers na itong ipanghisgutan, ha? Okay. Mga daotang tao, mga drug addicts, mga kriminal, to na presuhan ng uban. Mo ni ang ikaduhang klases mga unbelievers. Adto ta karon sa mga believers. Mga magtotoo. Pila man po ka klase? Duha pod. Unsa man ning mga believers ang klase? Ang una niini, mga winners, mga mananaog. Okay? O ang ikaduha, mga losers, mga pildiro. Okay? Now, kini mga winners, gamay ra ni sila. Remnants ra. Nanas pulong sa Dios nga remnants ra ang mga mananaog nga mga kanang Kristohanon, magtotoo, believers,
save the people. Remnants ra ni sila. Gamay ra. Kay salin ra ang iya sa Dios. Okay? Kinsa man ni sila. Kining maong mga magtutuo nga winners. Positibo nga sa pulong sa Dios. Human sila maluwas. Nagsunod sila sa bando sa Dios. Pagtubo silang kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw. Pagtuon sa pulong sa Dios. Hala, sige. Sige sila. Adlaw-adlaw, wag yo'y sipyat. So sila, nakakatuon nining atong gipangisgutan. Kini mahitungod nining atong topic nga the dynamic spiritual life of believers. Kay believers man ni sila, mga magtutuo man ni sila. So nagpadayon sila, nagmalahutayon, nagmakugihon, kanang matinumanon, nagmalahutayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So, hantod makakabot sila sa ilang kanang kinatumyan nga level sa spiritual growth gikan sa pagkabata ngadto sa kanang linghod, ingon tag linghod kaning adolescent ug karon nakakabot na sa pagkahamtong mature ug karon diha na sila declared as unsa kanang invisible heroes na sila sa pleroma stage nga kuan na sila nakaabot na gyud sila sa kinatumyan ug that is the higher ground ug sila nahimo na silang unsa grace oriented, of course grace oriented na sila, super grace nga nakabot ni Apostol Pablo, super grace ug ultra super grace. Ug sila panalanginan na sa Dios, buuan na sila sa mga panalangin sa Dios kay unsa may katakos naman sila sa pagdawat sa mga panalangin. Mao ni ang mga winner believers, winners. Makabuot nimo ni. It is a matter of choice. Kung imong pahimuslan kining mga unsa kasangkapang espiritual bisangkap sa Dios kanato. Remember Philippians 4:19, God supplies all our needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Siya ay nag-provide, siya ay nagasangkap. You see? So mao ni ang mga winner believers. At dotas ikaduhang klases mga believers. Losers. Unsa man yung mga losers? Sabi niya mga pildiro. Pildi sa kinabuhi. Casualty sa kanang spirituhanong away. Spiritual warfare. Nagingan lang na to doctrinally. The term is unsa? Kanang langit nung away. Okay? Angelic conflict sa in English. Okay? Pildiro ni sila. Ngano ang pildiro man? Human sila maluwas. Okay? May dawat silang Kristo ng ilang manluwas. Luwas. Okay? Kaya ang kaluwasan may tabo lang once. And that's it. Di na matangtang. Di na mausab. Once saved, always saved. God keeps His word. Dili ang Dios dili pares tao nga kanabang mangindian mo nagi-term sa in English. God is not an Indian giver. Dili. Unsa iyang isulti, mao gina. He is absolute. Ang iyang kamaturan is absolute. Dili variable. Ang atong mga pangunahuna, mga tinawhanon mo'y variable. Apan ang iya absolute. So once saved, always saved. Narabay ubang mga magtutuo, mga Kristohano, tuod sila pa. Di sila magdawat ni ini. Di na gani mga pundok nga di mo tuo eternal security. Na ila na po na. Ila naman nagpinili, gipili. Okay? So mo ng mga losers, ngano man ni silang mga losers man. Mga bildiro man. Okay. Human sila maluwas. Unsay kaduhang tugon sa Dios ay kaduhang bahin o phase 2 sa plan sa Dios.
2 Peter 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsaon? Pagpatubo sa akong kalag. Unsaon? Pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga basis. Adlaw-adlaw. Okay? So, wa man na sila manumbaling. Kining mga classes magtutuwa man manumbaling. Wa man sila gana. Way gana, way tinguha, way gugma, way kanang kadasig, way mana, wa tanan, wa sila gana. So, mudayo na sila kanang pangita o kanang excuse nga, mukoy panahon na, busy man ko. Okay? So, maura yun na ang ilang balibad. Kandag ang mga balibad. So, wa sila magitubo. They are losers. When it comes to unsa, pagatubang o mga suliran, mga gumunhap, mga pagpiit sa kinabuhi, wa sila magamit. Pildi. Kaya na may spiritual warfare lagi. Na may angelic conflict. Every moment of every day, nagatubang kita niya. Papilion ta. Excuse me. Papilion ta sa Dios. Buot matang mahimong mananaw o pildiro. It's a matter of choice na pod. Muna prinsipyo nga kanunay ganong gibalik. Balik na to kay naramang gud si imong pagpili. Na kay kapilian. Apan nahibaw ka na kay gihatag sa Dios nga kanang total freedom. Hingpit nga kagawasan. Apan uban niya ng maong kagawasan, mao ang imong responsibilidad. Ikaw re manubag sa imong himuong desisyon. Ikaw and you alone. You are responsible, you are accountable, and answerable. Yan ang imong himuong desisyon. So, ang mga ang mga magtutuo nga negatibo, wa sila gana, wa sila makatunan nga kamaturan. See? Nag-agad lang po sila sa ilang pagbati. Kaya mo raman, huwag magamit, kaya may sud ang imong nauna. Kaya ang Diyos, buot nga sudlan ng atong pangunana. Lukpon kini siyang mga pulong, saturate our mind. Hangtod nga unsa, mutuyok-tuyok na maglibot-libot na kanang pulong sa Dios diya sa atong kanang atong galamhan, atong panimuot. No, nagiingon og let the word of God circulate in the stream of your consciousness. Namo na noon sa akong mapag-circulate sa consciousness o wa kay pulong sa Dios. Wala. Pildi. So when it comes to morning mga suliran, mga gumunhap, mga pagsuway, wa ka may magamit, pildi ka. You are a casualty nining espirituhanong gubat. Tali sa puwersa sa Dios o puwersa ni Satanas. Naatas taliwa, papiliun ta. Kaya mo may mong ipili nga dili ka mo tuon sa pulong sa Dios, wa kay makatunan, therefore, pildi. Tinuyuan po sa imong buot. You see? You are a product of your decision. Kasabot ka? So, sabta ka na. Mao kini nga, duha ka klaseng mga magtutuo. Mao nang pangutan ay mong kaugalingon karon, isig pangutan ay bata. Asa man ko bilong ini. Asa man ko kanang mapailalom nining duha. Winner ba ko o loser? Pangutan ay mong kaugalingon. Evaluate your spiritual status. Kay ang Dios na ibaw tanan. Naibawan ka na sa Dios. Wa pa ka matao, naibawan niyang ikaw magnegatibo sa pulong niya. Wa pa ka matao, naibawan po kaya ikaw magpositibo. Naibawan na siya unsay dagatan po nimo. Apan giandam niya kanunay ang solusyon. You see? Kaya di man siya buot lagi nga ikaw mahimong pildiro. God is the author of winners. Di man nina. Kuan na mo na giingon og sa to itong amigo nga mayong kanang
tunlana, di ba na ilang mga sultihan sama niya na, tunlana, swallow it, let it sink in, matud pa sa in English. So mo na, kung buot kang mahimong mananaog, then, pagtuon, pagtuo, pagdawat, mohangop ka og imong gakson o imong unsa ang kuno ng pulong sa Dios, claim it o ikaw mahimong mananaw. Mao nagingon sa Dios, unaha ko ug ang tanan ng idugang nimo, imong mga pangandoy, imong mga damgo, imong mga kanang tinguha sa kinabuhi. Mateo 6:33, pangitao na ang unsa gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong o gintanan idugang ra diyan nimo. Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ang Dios nagahuwat lang siya karon. He's just tapping his foot, nagahuwat ano sa kamo kaabot niya ng spiritual maturity. Aron iya nang ibubo diyan nimo. Ang ginganlan og unsa escrow blessings. So remember, hinumdumining prinsipyo ha. Man is a product of his decision. Ang tao produkto ra sa iyang desisyon. Kung balikon, man is perfectly free to make his own choice, but he is the only one responsible, answerable, and accountable for his decision. Out of his own choice, iya ra gyud nang tinuyuan ra sa iyang kabubuton. Okay? Kaya timan well, kitang mga magtutuo, diba naman kita nga kanunay kita bombardyuhan sa mga pangunaunang kalibutanon o mga kanang tawhanon, kalibutanon mga pangunauna. Ang Dios buot nga unsa pulihan kining atong mga pangunaunang tawhanon o kalibutanon. Pulihan sa iyang mga hunahuna. Okay? Yun sa gisulti dias Isaias 55, Isaiah 55, 8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Nya, kining iyang mga pangunahuna is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Ayaw kalimtin ng mga bersikulo ha. 1 Corinthians 2:16, the mind of Christ. Kini atong ipangtunan. Pangunahuna ni Kristo. O kini si Satanas. Mao ni ang unsa. Ahinte sa pag-unsa. Bombardyo sa atong pangunahunang mga tawhanon, kalibutanon, tanang mga sistema ni kalibutan, iyaha. Unsa man ang policy ni Satanas? Naaman siya policy. If God has His own policy, kini po Satanas na po iya. Sunod mo lang na siya sa Diyos. Ang Diyos na ay policy. Unsa may policy sa Diyos? Grasya. Kini si Satanas na po iyang policy. Unsa may iyang policy? Evil. So therefore, this is a war. This is a conflict between grace and evil. Natas taliwa, papilion tanya na. Kaya kinigod si Satanas. Unsa man gyud siya originally? Kini si Satanas. O kining tanan tong pangisgutan tuod. Mga basic niya. Basi moingon na po kag gabalik-balik man ang ilang gipangisgutan. Yes. Naranan nimo. It's all your unsa. Imong paghukom ni basta kay kini nga atong pagi is inculcation, sinilsilay aron di na gyud nimo makalimtan. Okay, balik ta ha. Unsa magi original ni Satanas? Kini nga atong kaaway sa Dios o kaaway natong mga magtotoo. Kini si Satanas. What has happened
Unsa man yun ang sinugdanan? Okay. Kini si Satanas, originally, Lucifer ni siya. Lucifer, unsa but pasabot sa Lucifer? Kining pulong Lucifer. Latin kining mga pulong gi tapo na duha ni kombinasyon is duha ka pulong nga Latin. Ang root word yun ining luce. Ang root word din is lux. Lux, but pasabot light, kahayag. Lux, lux. Nakaron kung imong i-decline ka na, declension ba ang Latin, mayon nag-lux, lucis, luce. Okay? Karon gikuha nila ang genitive nga luce. So dili na lux, kundi luce na, L-U-C-E. O ang sunod nga mao ay nagkombinasyon ning duha kanang pulong Latin nga fer, F-E-R, fer. Unsa may pasabot sa fer? Tigdala, carrier ang buti pasabot niya na. So tapuan ang duha, light carrier o light bringer. Katos Lucifer, pues masanag yun, mabulokon, masanag kanang magnificent, brilliant. Katos si Lucifer, unsa to'y kinanindutang binuhat sa Dios. And mao to'y gitawag og the great angel. Okay? Now, kini siya, si Lucifer, mao ni sinaligan sa Dios dito sa throne room sa Dios. Okay? Tingali, mura siya og magbalantay dito, murag siya murag inuta security guard, apan tugyanan siya sa Dios. Nakaron diha tingali higayon nga ang Dios nagsuroy-suroy dito sa langit o kini si Lucifer hinsuway siya lingkod sa trono sa Dios. Paglingkod niya sa trono, unsay ang gibati nga muramag na unsa uknol gi siya. He was shocked. Mingon ni si Lucifer, kalami madining Diyos, lami dining Diyos ta. Diha yung pangingon niyan to. Mana? Si Lucifer na hibawan man sa Diyos ay ang pagka-omnisciente. Sayod mas ang Diyos na sayod mas tanan. Nibawan niya, isang ganigwa pa ang tanan, ng kalibutan, nibawan naman sa Diyos. Nga mo ito'y dangatang Lucifer nga, ang iyang pagka-arugante na, ang iyang pagka-mapaytason, iyang pagka-hambugiro na. Okay? Mauna di ay, nga sa listas mga sala, giuna yun ang lista nga pride, arrogance. Mauna una yung nabuhat nga sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kaya nauna man ang mga manulunda, mga anghel mo, minauna human buhata sa Dios ang unsa. Of course, ang Dios diha na. Of course, He is eternal. He is uncreated man ang Dios. So diha na ang Dios sa wapang tanan. Okay? From eternity past, eternity to eternity future. Diha namang Diyos. Eternal good ang Diyos. So, diha ng Diyos. G. Anya sunod, ang universo. Gibuhat sa Diyos. Ang universo. Mao ni iyang gi-program na sa Diyos nga mo iyang abutangan sa mga manulunda. Okay? Anto sila bantay dito. Nakaron kay nalaglag man kini si Lucifer, the great angel, kanang siya man ang leader, pangulo sa tanang mga manulunda, tanang mga anghel. Milyon-milyon ka mga anghel. Siya ang pangulo. Banggiitan yun siya. Bantugan yun. Mabulukon. Brilliant. Magnificent. Kanto si kanang Lucifer. O
karon nalaglag miingon mga Dios, karon dili ka na Lucifer, pagngon na akong imong suga, o ikaw, you are now the prince of darkness. Dili ka na Lucifer, ikaw yawa na, or Satanas na. Okay? Ang meaning sa Satanas gikan sa kanang original nga pulong is Satan, accuser. Mura ba na siya og kanang abogado, kanang unsay binisayag abogado, manlalaban. Okay? Og nakaron kay miingon mga Dios, sugod karon di ka na Lucifer, si Satanas ka na, ako ka ng kaaway, sugod karon adto na ka nako itambog dito sa linaw sa kalayo, na kung giandam adto na ka. Apan miingon man is Satanas na, di na Lucifer, miingon man siya nanighawak ba, Hans Akimbo, nighawak miingon siya, ha, unsay itong imong giingon nga imo kong itambog dito sa linos kalayo, impyerno, mao ba na Dios nga gugma? Iyang giingnan nang tarungan ni si Satanas, mao ba na Dios sa gugma? Imo kong binuhat kaming mga anghel, binuhat mi, unya ingon lang anak ka simple nga labay mi dito sa linos kalayo, dili ka Dios nga gugma. Ito nga, nangatarungan man siya, mayroon ng Diyos, okay. Nangatarungan ka man, di sa ka na ko itambog, akong i-postpone. Karon, akong buhato ng tao. Ipakita ko nimo, akong ipakita nimo, Satanas, nga ako Diyos sa gugma. Apan, imong makita, later on, nga ako di lang kay Diyos sa gugma, kundi Diyos sa hustisya. Mao ni, hustisya ng lihok na ko nga na kanimo kay ikaw misupak man tungod sa imong pagka mapahitason. Mao pod ang tao ako ipakita nimo. Kay gibuhat sa Dios ang tao. Gibuhat niya si Ish, I-S-H, mao to original nga pulong nga ni Adan, nahimo lang siyang Adan sa pagkalaglag na nila. Ang original yung nga ni Adan, Ish. Okay? So, gibuhat si Ish, pinagi sa lapok. Okay? Dirt. Mikuhag lapok ang Dios, abog, og iyang gihuypan, og nahimong tao, a living soul. Okay? Dito mi tungha si Ish. Karon, mingon ang Diyos, tanawa, obserbahi kini Satanas, kini akong buhaton. Nagkaroon gibuhat lagi ang Ish, si Ish, o sa diha na si Ish, mingon ang Diyos nga, Ish, imo ning, this is under your kanang imong pagbantay nini. You have the dominion over this mga creature. Okay? Ninhi sa paraiso. In paradise, in the Garden of Eden. So, hingpit nga environment kanto. Okay? Din na lang nato ni tason ato isumpay lang sa sunod kay taas maning istoryaha kay mao man ni bahin kini sa kaluwasan kini atong gisugutan. Okay, ato lang ning lakturon nga. So, kini si Lucifer nga nahimo ng Satanas, he is still a mighty angel. Gamhanan pagyapon siyang pagka-anghel. O gibaw ka, tungod siyang pagkagamhanan o siyang pagka kanang kumbinsido gyud siya iyang pagka ingnon ta mayong pagka-salesman. Ingnon ta lang. Kini si Satanas na. Iya mang yung gikumbinser ang 1/3 usa sa 3 ka bahin sa mga milyon-milyon ka mga anghel. Iyang gidani pagkuyog niya. You can just imagine how
brilliant he was in convincing and pag sales talk iyang gikumbinser pagkuyog nila kaniya ni Satanas. 1/3 of all the angels followed him. Mao ni ang gitawag nato na karon og unsa ang mga anghel nga hingkuyog ni Satanas, mo ni ang mga demonyo, ang mga fallen angels. Apan kadtong nagpabilin ngadtong pag-alagad sa Dios, mao toy elect angels. Okay? Ayaw na ni kalimti. Elect angels ang nagsunod sa Dios, kadtong nagsunod ni Satanas, fallen angels. Ngam karon gitawag og mga demonyo. Na karon kini si Satanas, magpabilin kanunay siyang anghel. Dili siya kanang gihulagway sa mga tao nga usa ka puwa nga demonyo o yawa nga dunay ikog o dunay sungay o nagda kini kahig o karas, ang kaning pitchfork ba. Dili na mao. Paminaw. Si Satanas, si Satanas, usa gihapon siya ka masanag, bright angel, nga pagkaanghel. Masanag ug masilakon. Apan usa na siya ka daotang anghel. Ang laingan ni anghel, manulunda. Daotan na kini siyang manulunda, kinsa daning kamot nga iya kitang danihon sa paghuna-huna nga ang daotan maayo. You see? He tries to convince us nga evil is good. Nahimo na kini siyang kaaway sa Dios, ginganlan na siya Satanas ang yawa. So midali-dali kini siyang sulti ngadto sa ubang mga anghel dito sa langit nga kuno ang Dios midaot kaniya ug dili makiangayon ang Dios kaniya. Well, samtang namati kaniya kadtong uban nga mga anghel, ubay-ubay kanila gyud. Mao ni giingon ako nga ubay-ubay nila mituo kang Satanas ug ibaw ka pagpilay misunod kang Satanas, 1/3 ang pulong sa Dios nagsulti kanato nga usa sa tulo ka bahin, 1/3 kanila ang miingon og dili ko sa Dios, no to God. Ug mikuyog hinuon kang Lucifer, kini sila, ug mibiya sa kampo sa Dios hangtod na sangtod, forever. Now, ana ka na mabasa diya sa 2 Pedro 2:4, Judas Kapitulo 6, ug pinadayag 12:4a. Apan, mas daghan pag yung mga anghel ang gitawag nato og elect angels, balaang mga anghel ang nagpabilin nga nagatuo sa Dios, nga tuo ug tuwa sa langit. Naapod na sa Mateo 25:31 ug Hebrehanon 1:14. Si Satanas nga kaniadto gitawag og unsa? Lucifer. Tingali nahimuot sa pagkita niyang daghang mga anghel ang nagpakasala ug misunod kaniya. Mura kitang nahimuot siya ba? Bantog radi ay nga siya ay nag-imbento sa duwa nga ginganlag. Sunod lang sa dako-dako. Follow the leader. Mao na imbento niya. Follow the leader. Ato ning ipadayon ugma o gidapit kagyapon sa pagpadayon nining atong spiritual momentum, pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. The Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Ninimong ituddo ka na mong kamatuoran, dugang sa amon nang na at pundo natigom sa among kalag. Nagaampo kami, O Diyos, nga pinagis pag gahom sa Espiritu Santo ka na mo, nga mahimo kining tataw, tinaw gyud. Among magamit gyud sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Dasiga o hagita kami kanunay. Sa pagpadayon gayon, sa pagsibog sa unahan, pag-abanti sa mong
Kristohanong kinabuhi aron makabot gyud namo kana ug sinati namo ang dynamic spiritual life nga imong gitagana giandam alang kanamo imong mga anak. Salamat ning tanan o Dios uban kami sa pagbuwag likay kami sa mga kabilinggan dada kami pagbalik dinhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.